Sugbuanong napakyas paglangkat og medalya atol sa Triathlon Championship sa nasud sa Kazakhstan maoy naghaling sa iyang kaikag nga mas pahugtan pa ang pagbansay-bansay alang sa musunod nga mga torneo. Atong sayran ang istorya nining usa ka triathlete nga mapasigarbuhon nga nakatapos sa finish line taliwa sa hilabihang kalisdanan nga iyang naagian. Kung kinsa siya ato siyang ila-ilahon pinaagi sa report ni Orchids Lapingkaw. It really made me learn a lot, Jud, na I still have a lot to work on. Especially now, we're not really that close sa mga Japanese and Chinese for now. So it really makes me want to work even harder. Kini ang gipadayag ni Raven Faith Alcoseba, 19 anyos, kinsa misalmo sa 2022 Asian Triathlon Championship sa nasod sa Kazakhstan sa miaging buwan. Sa payginabi sa GMA Regional TV Live, matod ni Alcoseba nga sa 8 ka mga triathletes gikan sa Pilipinas nga misalmo sa triathlon, bugto nga siya lang ang talisaynon nga mitapos sa finish line. Labing apektado ang ilang paglangoy tungod sa grabing katugnaw sa dagat sa maong nasod. Gawas niya na, mas ligon ang uban pang mga competitor nga gikan sa China ug Japan. Apan taliwa sa kapakyas paglangkat og medalya, iya gihapong gibandera ang usa ka Pinoy nga nakatapos sa triathlon. Ang iyang pag-antos ug ang porsigido nga makatapos sa finish line mao'y nakahatag kaniya og kalig-on nga mulahutay. Ang 19 anyos ug tinun-an nga si Raven, usa ka award-winning triathlete sa Pilipinas ug nakalangkat og bronze medal sa 31st Southeast Asian Games. Gawas kang Raven, pipila usab ka mga Sugbuanon triathletes ang isalmot sa 2022 Asian Triathlon Championships. Ug matod pa niya, Thankful kay ko na naka-finish ko kay dili ay kanang grabe jud ang level of competition, balik taas jud kayo siya compared to the SEA Games. Muna very thankful jud na at least naka-finish lang. uban ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.